Istriktong ipatuman sa Commission on Higher Education kun CHED 11 ang polisiya nga kinahanglang bakunado ang mga estudyante sa mga colleges o universities alang sa face-to-face classes. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Dr. Liza Suan at CHED 11 Medical and Allied Supervisor, gisaysay niini nga subay sa Department of Health kun DOH Joint Memorandum Circular 4 Series of 2021, kinahanglang fully vaccinated ang mga estudyante nga mosalmot sa in-person learning. Kinahanglang fully vaccinated mo to katong first o second dose pag face-to-face. Muna siya ang naka-state dito sa ato ang guideline. Matod ni Suan nga ang online mode of learning ang mamahimo usab nga option sa mga dili bakunado nga mga estudyante. Dugang sa CHED 11 official nga pwede usab nga i-require sa eskwelahan ang RT-PCR o antigen negative test sa mga dili bakunadong estudyante nga mosulod sa eskwelahan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak, RMN.